Ako ang kamanghuran sa tulo ka magsuon. Nagpuyo mi sa gamay kaayong lungsod sa Louisiana. Kadaghanan sa mga tao, Katoliko. Sa Katoliko, gitudluan mi nga balik-balikon ang gimemorize namong mga pagampo. Sayon ra na nga paagi sa pagampo, kay dili na kakinahanglang maguna-una. Kung mamemorize na nimo ni nga mga pagampo, sukad sa imong pagkabata, automatic na nimo ning masulti. Dihang hapit na ko mo graduate sa college o mo eskwela na pagkaabogado, murag na ikulang sa akong kinabuhi. Gusto na akong masuod sa Dios. Pero ako kabalo ko nun saon. Nagkailami ni Sharon ni atong 1986. Og nagminyo mi pagkasunod tuig. Kay diborsyada man si Sharon, di mi pwedeng kasnon sa pari diha sa simbahan sa Katoliko. Sa primero, murag wala rato nako, pero kadugayan, nahasol nako. Nangutan ako kung unsay himuon, aron mabindisyonan ang among kaminyoon. Kinahanglan daw siyang mutambong og mga seminar sa simbahan. Dihang gisultihan ko niya, ana. Misugot ko nga mutambong. Wala gid sila gitudlo na ako gikan sa Biblia. Maong medyo na dismayar ko. Ni adtong panahon na pod, naay ko gihang sister nga nag-study nako. Gigamit gid niya ang Biblia. Samtang padayon kong nag-study sa Biblia, nakita nako nga klaro kaayo ang giingon niini. Kabalo ko nga ang ako nakatunan, dili nako pwedeng ibaliwala. Mao nga giduol ko niya. Ingon siya na ako isulti nimo. Taod-taod na akong nag-Bible study uban sa mga saksi ni Jehova. Kumbinsido ko nga maon ni ang tinuod nga relihiyon. O di na nako gustong makigbahin pa sa bisan unsang kalihukan sa mga Katoliko. Ang nakapalihok nako nga isulti kang Mike ang akong pagtuon sa Biblia, mao ang Genesis 6:6. Ang atong ginahimo naay epekto kang Jehova. Pwede nato siyang mapasakitan ug nagkuul gyud ko, ana. Ug natandog kaayo ko kay gimahal gid ta pag-ayo ni Jehova. Lisod ka ito nga panahon sa among kinabuhi, kay supak kaayo ko sa iyang pagtuon. Tanan na lang iyang gihimo aron muundang ko. Gihadlok pa gani nako siya nga makigdiborsyo ko. Kay nagunahuna ko nga mautoy paagi nga mausab ang iyang hunahuna. Naagyoy panahon nga nag-impake siya og milakaw. Pero nakita nako ang iyang mga kausaban. Nahimo siyang mas maayong asawa ug mas maayong inahan. Ang sister nga nag-Bible study nako miingon, maayo na nga diputado siya sa iyang pagtuo. Kay gihigugma niya ang Diyos. Murabag si Pablo nga abi niya sakto ang iyang ginahimo. Abogado ko. Kung na ako'y atimanon nga kaso, sagad wa ko'y nahibaluan bahin ni ana. Mao nga mangimbestigar ko. Magpatabang ko sa mga eksperto aron masabtan nako ang wa nako masabti. So natural lang nga moadto ko sa among simbahan. Duulo nako ang mga leader sa among relihiyon. Aron mangayo kog tabang bahin sa akong problema. Nakikita kog pare nga taas kaayog posisyon. Giingnan nako siya nga ang akong asawa nag-Bible study uban sa mga saksi ug mangayo kog tabang. Og dili nako malimtan ang una niyang gisulti. Mitan-aw siya nako ug miingon nga milagro gyud kung mapaundang nako ang akong asawa sa pagtuon sa Biblia. Kaya ang mga saksi ni Jehova, daghan kaig nahibaluan bahin sa Biblia. Pagkadungog nako adto, nahugno gyud ko. Kay naningkamot ko pag-ayo nga makumbinser ang akong pamilya nga mohunong sa pagtuon. So maingon ko, Michael, wala kay nahibaluan bahin sa Biblia. Unsa kahag mutuon ka? Sulay kahanig tuon pareha sa imong pagtuon sa mga balaod o kaso. Mao nga mi desisyon ko nga mukuyog niyag tambong madumingo lang og 30 minutos lang kong mutambong. Murag mga usapod do ka tuig nga magsigi kog tambong nga ako motibo pangitaan lang silag sayop. Nabasa nako nga ang yuta magpabilin hangtod sa hangtod,
Walay Trinidad, naingalan ng Diyos, walay impyerno, walay purgatoryo. Nalipay kay ko sa akong nakatunan. Nakumbinser gyud ko. Pagka Oktubre 1996, gisulatan nako tong pari nga miingon nga milagro gyud kung mapaundang nako ang akong asawa sa pagtuon. Giingnan nako siya nga di nako magkatoliko. Dako kay nahimo ang mga igsuon sa kongregasyon, maong nakahimo kog kausaban. Ako ang tao nga di sayon amiguhon. Pero dihang nagbag-o ko og paspas kayo to, ang mga igsuon maayo kay tinagdan nako. Sukad pa sa una, buotan na kay sila nako. Si Jesus miingon nga way tao makaadto samahan, gawas kun gikabig siya ni Jehova. Amboton sa iyang nakita nako. Usahay diyang muampo ko niya. Di ko kabalo ko nun sa isulti. Pero giapresar kayo nako ang iyang gihimo para nako.